kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw, nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini inyong alagad kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon aron sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios. Ay labi na may kalabtanan mga kaigsunan sa ato usab nga pagpangalagad o kanini ang atong kaluwasan mga kaigalaan, no? Usa ka importante kayo nga butang, no, sa usa ka tawo tungod kay sumala pa ang tawo mga higala dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. So ang inyong alagad mga kaigalaan may mahimo sab nga yano nga instrumentos pagpahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios nining dapit sa kagabion. So muna atong tumong tuya dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon aron usab nga kami makapahat nga na kaninyo mga kaigalaan sa ato usab or sa kamatuoran usab nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, na. Salamat sa Ginoo niding nga kahigayunan nga gihatag ganhi kanato. Nawad kay kita iyang gitagaan og igo nga panahon mga kaigsunan, maayo nga panahon og maayong panglawas nga sa diin na inyong alagad makahimo usab pag sibya nining kagabion, makahimo pagpahat nga kaninyo sa mga pulong sa Dios, na. Salamat usab, no, sa tag-iya nining mong istasyon, pinangunahan sab sa ato ang CEO, no, si Doc Remilito Oy. Kaban sab sa tibuok niya nga panimalay. Salamat, no, nining kay gayunan nga gihatag ganhi kanato aron usab nga kami dinhi sa tingog sa reformasyon, no, sa Seventh-day Adventist Reform Movement makahimo sa pagpahat usab ngadto sa uban nga wala pa usab masayod sa kamatuoran mga kaigsunan. Labinas mga tigpaminaw nining maong istasyon, no. Alang sa tong mga kaigalan ug mga kaigsunan, kung kamo buot usab na nga mahibaw inyong mga silingan, no, labinas atong mga gihisgutan dinhi, palihog lang sab pag-share, no, sa ato ang program, na labinas sa ato sab nga Facebook Live dinhi sa XFM Cebu 88.3, na aron usab nga dili lamang mga higala kita or kamo mo'y masayod o makiguban ka nako sa pagsusi sa mga pulong sa Dios ning kagabion, kundi maingon man usab sa inyo hag mga higala, na nga maabot, no, sa inyo hag pag-share mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Salamat usab, no, sa pagpanguna sa atong station manager si Sir John Lee King, o yan man sab sa atong kauban speakers loak si Sir Louie Nakwa,
no? Sa ato sab nga usa sa mihatag og tulay mga kaigsunan sab nga inyong alagad sa kanginan makahimo usab sa pagsibya nining mao istasyon. Pinangunan sab ni Sir Romelo Nobinario og ni Ma'am Melona Nobinario. No, salamat kayo. Sa dili pa ta mo padayon mga kaigsunan sa unahan, magampo na kita. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw kitas-an sa mga langit. Nanayan usab ang imong alagad nining kagabion, magapamanandong na usab kami sa imong mga pulong. Inaot nga ikaw magagiya, magapanalangin, ikaw sa magagamit kanako usab isip usa ka yanog nga instrumento sa pagpahat sa katawhan nga nagapaminaw nining mga istasyon o nagaview usab nining mao nga Facebook Live. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong nga napugas nga kini usab moturok sa dili man karon sa kaulihi ang mga adlaw o kini usab mahimong magabunga. Ikaw lamang magapanalangin sa mga tigpaminaw sa ilang panginabuhian. O gayon man usab sa tagiyan ng mga istasyon, ikaw pa magadugang sa panalangin ngadto kanila. Kini usab mahimong yanong ginamiton sa pagpahat usab ngadto sa uban sa maayong balita nga labi na sa mga katawhan nga wala pa sa masayos kamaturan. Kalamang mga panalangin usab sa mga nagadumalaw usab nining mga istasyon. Kanamo usab nga nagabuhat uban sa mga katawhan sa tibok naong sa yuta sa imong mga katawhan labi na sa mga magbubuhat, ikaw magapagkamaayo ug magadugang pa sa imong panalangin. Kining tanan akong gisalig og gitugyan og gilamang madawat nagilamang sa ngalan ni Hesus nga mong luluwas. Amen. Usbon ako na maayong gabi diha kang Sister Elisa Kuyakot, no? Maayong pagpaminaw din sa ato nga program. Last time mga kaigsunan kagabi atong nahisgutan last, no? Ang Jacobo 2 bersikulo 8 ngadto 12. Usa ka dako nga ebidensya mga kaigsunan nga nagpadayon kining maong balaod sa Dios mga kaigalaan, no? Jacobo 2 bersikulo 8 ngadto 12. Labot pa kung sa pagkamatuod nagatuman kamo sa harianon nga kasuguan sumala sa kasulatan, higugmaon mo ang imong isig katawo, ingon sa imong kaugalingon, nagabuhat kamo og maayo. Manigisgutan diya sa mga bersikulo mga kaigsunan. Apan kung may pagpasulabi kamo sa mga tao, nakasala kamo o hinukman kamo sa kasuguan, nga kamo maglalapas. Bersikulo 10, kay bisan kinsa nga magabantay sa tibok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magamalapason siya sa tanan. Kay siya nga nagaingon matod pa, dili ka magpanapaw, nagaingon usab dili ka magpatay, karon bisan kinsa ikaw wala magpanapaw apan nagpatay ka, mahimo ka nga malapason sa kasuguan. Busa managsulti kamo og managbuhat kamo ingon sa mga tao nga paggahukman sa usa ka kasuguan sa kagawasan. So kana siya mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Mo nagisgutan og gani mo na atong gihisgutan last time mga kaigalaan na sa ato ang sab nga program. May gabi diha kang 5591 manaminaw ko sa si Pulding Lintorio, no? Dias Lahog. Maayong gabi og maayong pagpaminaw kanimo sir og hinaot nga ang Dios sa kanunay magapanalangin diha kanimo. Now dinhi mga kaigsunan, klaro no kagisaysay diha mga kaigsunan ang kanini ang kasuguan. Gani sumala pa had it been possible sumala pa for the law to be abolished, then Christ need not have come and died for our sins, for there would then be no law demanding the life of the transgressor. So muna tinuod mga kaigsunan, na kung giwagtang pa, gi-abolish kining maong balaod mga kaigsunan, then dili na kinahanglan mga kaigsunan nga mamatay pa si Kristo dito sa Kalbaryo sa cross.
Tungod kay ang balaod mga kaigsunan nagdemand sa kinabuhi sa usa ka makasasala. But God gave Christ to die for our sins because God's law cannot be changed and it was not changed. Kay kung mausab pa man ugaling, no, iyahang balaod mga higala, aw pwede raman day usbon nganong kinahanglan pa man mamatay si Kristo. No? So meaning pa mga kaigsunan kay si Kristo namatay tungod kay dili mausab ang demand sa balaod. Dili mausab mga higala ang balaod sa Dios. The death of Christ for the sin of the world, therefore more than all else, proves the immutability of the law of God. So muna siya mga kaigsunan. Christ came and died for our sins to satisfy the negative demand of the law, for the world must perish. The law could not give way. The fact that the law is to be the standard in the future judgment is another proof of its enduring nature. Kana siya mga higala mao'y nagpamatuod, no? Nga nag-exist o nagapadayon mga kaigsunan kinini ang gitawag og balaod sa Dios. Kay gamiton man siyang standard mga kaigsunan sa kanini ang paghukom. So unsa may relasyon ni ini mga kaigsunan sa usa ka tawo nga na justified na once nga siya nidawat kang Kristo. Matod pa, what relation does a justified person sustain to the law in the Christian dispensation? Ang Roma 2 versikulo 13 mga kaigsunan nagisgutan diha, no? Doon na mo'y Biblia mga kaigsunan ubani ko ninyo sa pagbatuki. Roma 2 versikulo 13 nagisgutan diha, kay dili ang mga nagpatalinghog sa kasuguan mao'y matarong sa tubangan sa Dios. Unsa may atong pamalandong ni anak mga kaigsunan. Usmo nako ha. Ang gisgutan sa 2:13 sa Roma, kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasuguan mao'y matarong sa tubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan mao'y pakamatarungon. Na klaro mga kaigala, no? O kini gisulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan, dili na before pa nga namatay si Kristo. Kini siya mga kaigsunan gisulat ni Apostol Pablo kano saman umanas kamatayon ni Kristo mga kaigsunan, no? Unya sumala pa kinsa man tong di panalanginan mga kaigsunan, who has the promise of blessing or blessed in his doing under the new covenant. Ang James mga kaigsunan or Jacobo 1 versikulo 25 nagkanayon, apan siya nagatanaw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagawasan. Og sa ingon nagapadayon nga dili magpapanimati lamang nga malimtanon, kundili magtutuman sa buluhaton. Kini siya mabulahan sa iyang mga buhat. Klaro na mga kaigsunan, na ang gisgutan sa mao nga bersikulo. Kinsa lamang kadtong mahimong gisaaran mga kaigsunan nga mahimong bulahan, dili tong mga tao nga nagpanimati lamang nya namati, wa may problema, no? Ang pagpamati mga kaigsunan unya nahimo nga sumala pa magpapanimati lamang nya malimtanon kanang musulod spikas dunggan nya spikas dunggan sa mugawas, kundili sumala pas gisgutan sa Jacobo 1:25 mga kaigsunan kadtong mga tawo nga mabulahan mga kaigsunan kadtong
nagabuhat ug nagatuman ni ana. Mo nay klaro no nga gisgutan diha sa mao nga bersikulo mga kaigalaan. So sa part no dogang lang gamay no sa ato sab nga naisgutan sa nanglabay nga mga adlaw. Then by what means may the born again Christians kita nga na bag-o pag-usab mga kaisunan or natao pag-usab isip mga Kristohanon know that he has passed from death unto life. 1 Juan 3 versikulo 14. Nang hibalo kita nga miagi kita gikan sa kamatayon ngadtos kinabuhi kay gihigugma ta ang mga igsuon, ang wala mahigugma sa iyang igsuon nagpabilin sa kamatayon. Klaro na nga gisgutan diha mga kaigsunan. The same situation mga kaigsunan nga pagtuman sa kasuguan sa Dios mo ning paghigugma nato no sa ato aga isig katawo sa atong igsuon na niya sa diha nga kita wala ni ana mga kaigalaan sumala pa kita nagpabilin diha sa kamatayon. Pero kay lagi na doon naman tay gugma sa atong isig katawo magkaigsunan na sasab na sa mga katumanan mga higala sa mga pulong sa Dios labi na no sa maong gisgutan o katumanon sab sa mga balaod sa Dios or kasuguan sa Dios mga kahigalaan o mga kaigsunan ha unya unsaon man sad mga kaigsunan how may the Christian know that he loves the brethren. 1 Juan 5 versikulo 2 unsa man sing gisgutan dito 1 Juan kapitulo 5 versikulo 2 niini maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios sa nahigugma kita sa Dios o ginabantayan nato ang iyang mga sugo. So diha ni ana diay mga higala nahimo nga kita maila mga kaigsunan na isip mga Kristohanon na ila nato ang Dios sa diha nga kita nahigugma usab ngadto sa ato ang isig katao no nakaila kita o gibantayan nato ang iyang mga sugo sa diha nga nahigugma ta sa ato ang isig katao na so diha nga bahin mga kaigsunan mo nay ato nga bantayan no ang Roma 13 versikulo 8 ngadto 10 doon na say gisgutan diha mga higala nga angay sab natong pamalandungan na Roma 13 versikulo 8 ngadto sa 10 unsa say gisgutan dito dili kamo mangutang sa bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay sa usag-usa kay ang nahigugma sa iyang isig katawo matod pa kay ang nahigugma sa iyang isig katawo nagtuman sa kasuguan. Klaro no nga gisgutan diha mga higala sa mao nga bersikulo nga sa diha nga kita nahigugma sa atong isig katawo sumala pa nagtuman kita sa kasuguan. Una-una mga kaigsunan gisgutan sa 1 Juan 5:2 no sa diha nga kita nahigugma sa atong isig katawo mga kaigsunan or sa anak nahigugma kita kang Kristo mga kaigsunan nahigugma usab kita sa Dios unya gibantayan nato ang iyang mga sugo dugang mga higala ang Roma 13:8 8 ngadto 10 matod pa kay ang nahigugma sa iyang igsuon or isig katawo nagtuman sa kasuguan na ha nya moingon ta mga higala nga wala na ning kasuguan no sumala sa mao nga bersikulo mga higala nagpamatuod nga sa dihang kita nahigugma sa atong igsuon atong gituman ang kasuguan nga naman sumala pa sa bersikulo 19 kay kini sa daybuhaton nato kay kini dili ka manapaw
dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magbakak, dili ka maibog, o kung may uban pa nga laing sugo, ania na tingob ni ini nga mga pulong nga mao, higugmaon mo ang imong isigkatao ingon sa imong kaugalingon. Mo na gisbot ipasabot diha mga kaigsunan, labi na tong gisgutan dito sa Mateo, kay doon na say uban mga higala nga moingon nga duha naman lang kasugo. Daghan nigdala mga kaigsunan, no? Doon ay moingon nga wala na ning sugo tungod kay gilansang na uban ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Pero sa atong gisgutan dinhi mga kaigsunan, sa atong nabasa sa pagkakaron, nga kung ugaling nahitabo man na nga si Kristo mga kaigalaan or giwagtang na ning kasuguan mga kaigsunan, dili na lang unta moanhi si Kristo. Dili na need mga kaigsunan nga moanhi si Kristo. Nga naman, pwede raman di ay mausab ang balaod. So the demand of the law ngadtos makasasala mga higala, ngano kailangan pa man di ay nga wadon ra man di ay ning maong kasuguan. Mao na siya nga atong naisgutan ganiha mga kaigsunan. Mo na nga hangtod niining mga panahon na nagpadayon, kaysa dihang ato di ay kining gituman mga kaigsunan, atong gihigugma ang Dios. Og sumala pa diha sa atong paghigugma nga to kaniya, nagabantay kita sa iyang mga sugo. Dugang kanigisgutan sa Roma 13 versikulo 8 nga to sa 10, nga kita mga kaigsunan sa diha nga naghigugmaay o gawas pag hinigugmaay sa usag-usa mga kaigsunan, kung nahigugma ta sa atong isigkatawo, sumala pa nagatuman kita sa kasuguan. Nalakip ni ana mga kaigsunan, mao man gisgutan sa napulo ka sugo o moral nga balaod, no? Kanang gisgutan diha, dili ka magpanapaw. Kani siya mga kaigsunan, gisgutan sabna sa napulo, no? Napulo kasugo, Exodus 20 versikulo atong tanawon mga kaigsunan, no? Exodus 20 versikulo 14, no? Or 13 ngadtos 14 mga kaigalaan ug mga kaigsunan. 13, 14, 15 og 16 ngadtos 17 mga kaigalaan o nagisgutan diha sa Roma. Now, kung si Apostol Pablo mga kaigsunan gusto nato nga ibangga iyang mga sinulat, lisod kaayo, no? Tungod kay siya mismo nagpamatuod sab kining gisgutan diha sa Roma 13 versikulo 8 ngadtos 10. Kaya sa manggod atong gusto isumpaki kanang gisgutan diha sa Kolosas 2:14 ba na, no? Nagisgutan diha na nga gi-abolish mga kaigsunan ang balaod sa Dios. Atong i-connect dayon, pero kung imong tan-awon dili man ni magsuag mga kaigsunan ang mga gisgutan ni Apostol Pablo, no? Kining gingon niya diri sa Roma 13 versikulo 8 ngadtos 10. Kung ato sang i-compare ngadtos pagtuo mga higala sa gisgutan na nato dinhi, tungod kay dunay nag-comment mga kaigsunan sa ato sab nga gi-post, no, sa ato nga video sab dinhi sa kanini ang ato nga program mga kaigsunan, ngatod panawala na kunong pagtuo tungod kay naghisgot na tag may tungod sa balaod. Wala gyud problema mga kaigsunan tungod kay kana sila magkaharmonia ang duha, no? Magkaharmonia ning pagtuo og kanini ang pagtuman mga kaigsunan sa balaod sa Dios. O kining gugma nato ngadtos atong isigkatawo, no? Kanay do na poy moingon mga kaigsunan nga duha naman lang kasugo mga kaigalaan, duha naman lang kasugo mga igsoon. Naning gugma nato sa Dios o gugma sa tao. Now nalangkob diha mga kaigsunan ang gugma sa tao mo ning gisgutan ni Apostol Pablo. Roma 13 versikulo 8, 9 ug 10. Kay ang 9 naghisgot nga dili ka magpanapaw, which is naa sab didto sa napulo ka sugo. Naa didto mga higala gihisgutan sa mga sugo sa Dios. Now, kung moingon ta mga kaigsunan nga giwagtang or nahimo na lang duha ka balaod, walay problema, no? Kung giingong duha ka balaod, which is tinuod man gyud, no? Ang una nga portion sa balaod sa Dios mga kaigsunan gikan sa 1, 2 ngadtos 4
naghisgot mga kaigsunan mahitungod sa ato ang gugma ngadto sa atong Dios. Tungod kay dili sa diha nga daw natay gugma sa atong Dios, dili ta magbaton og lain nga Dios sa iyang atubangan. No, mo na sa una nga sugo mga kaigsunan, unya dili ta maghimo og larawan mga kaigsunan, unya nga naa sa langit mga kaigsunan, naas ilalom sa yuta o ilalom sa tubig nga naa sa yuta. Unya inapagisgutan diha ikatulo, dili ta muyukbo sa atong kaugalingon ni magsimba kanila, tungod kay ang Dios nato mga kaigsunan usa ka Dios nga abughuan. Na unya ang ikaupat nga sugo mga kaigsunan, o di nato gamiton ang iyang ngalan sa pasipala. Unya ikaupat nga sugo, hinumduman nato ang adlaw nga igpapahulay sa Dios. Kana siya mga kaigsunan showing our love ngadto sa ato ang Dios mga kaigsunan. So one way usab no nga pag-show sab nato sa atong gugma sa ato ang Dios, mo ning pagugma sab nato sa atong isig ka tawo, which is kung moingon tang duha na lang kabalaod tinuod no, wala tay problema na tungod kay nalangkob kana sa gikaingon na nako. Ang bersikulo sa Exodus 20 bersikulo 12 mga kaigsunan ngadtos 17, walay laing gihisgutan mga kaigsunan, kana siya nagpamatuod mahitungod sab sa atong gugma ngadto sa atong isig ka tawo. Mo na nga dili nato no, mo nagipamatud-an usab ni Apostol Pablo mga kaigsunan, Roma 13 bersikulo 8 ngadtos 10. Kay diha ni ana sumala pa niya kaning paghigugma kuno nato sa bersikulo 8, paghigugma kuno nato sa atong isig ka tawo nagtuman tas kasuguan. Now kung wa na ni, so ato pa wa na nituman ni ini mga kaigsunan. Di po na no, nagtuo ko nga di mo muuyon mga kaigsunan nga pwede libre na lang tang nga manapaw. Di sab mo muuyon nako ana no, di ba? So bot ipasabot mga kaigsunan, nagpabilin kaning gitawag og kasuguan nga matod pa ni Apostol Pablo kini atong natuman. No, kay di man gyud mo muuyon sab nga kinahanglan mo patay ta mga kaigsunan. No? Di man gyud ta muuyon ana tungod kay kana siya sala gyud, salaod na atubangan sa Dios. Moinungdan mga kaigsunan, kana di ay nga bahin sa diyang ato nang gituman nato ang kasuguan sa Dios. Og uban pang laing sugo nagisgutan diha tungod kay wa manigi langkob gitanan dinhi no, sa gisgotan dili ka maibog no. Wa man dinhi naisgotan mga kaigsunan ang kanana ang ikalima nga sugo no, kanana ang pagtahod nato sa atong ginikanan na sa atong amahan og sa atong inahan no, wa man naisgotay dinhi sa bersikulo 9. Munang niingon pa si Apostol Pablo, og kung may uban pa nga laing sugo ania na tingob niini nga mga pulong nga mao, higugmaon mo ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Mo na gitawag og paghigugma sa atong isig ka tawo. Unsa may lain pang sugo diha, wa may banggit diha mga kaigsunan kung atong tan-awon kanang paghigugma nato ngadto sa atong ginikanan. Kana sumala pa nalangkob or natingob niini nga mga pulong nga mao ang paghigugma nato ngadto sa atong isig ka tawo ingon sa atong kaugalingon no. May gabi diha kang Leolin Timpungko, nag-hi siya mga kaigsunan no, Brother Richard, may gabi o ingon man sab kang Brother Rotsi Mondido Yaon no, na sab di ko sure no kung naapa ni siya sa tiyaong mga kaigalaan. Now dinhi sumala pas bersikulo 10, ang gugma walay pagbuhat og dautan sa iyang isig ka tawo. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Mo usahay sab mo ingon sabtan no, niini mga kaigsunan nga gugma na lang brad, wala na nang sugo. Tan-aw na to mga kaigsunan ang bersikulo 10, kung gugma naman lamang nasumala pa, ang gugma walay pagbuhat og dautan sa isig ka tawo. Busa ang gugma
mao ang katumanan sa kasuguan. Di gihapon mag-away mga kaigsunan, no? Ang mga pulong nga gisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, klaro no nga gisgutan diha. Roma 13 bersikulo 8 ngadto 10. Kay moingon lagi gugman na lang. Tama man na, no? Wagi problema mga kaigsunan. Kay sumala pa sa dihang donata ni anang gugma mga kaigsunan, di gyud ta mobuhat og daotan ngadto sa atong isigkatawo. Og labaw mga kaigsunan nga dili ta mobuhat og daotan batok sa atong Dios. Tama ba ko mga kaigsunan? Kung doon na tayo gugma, adi kita mo buhat atong dili kahimutan sa atong labang makagagahom. So mo inungdan nga bisan si Apostol Pablo mga kaigsunan nagpamatuod, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Klaro na, no? Mo na gisaysay mga kagalaan sa mga pulong sa Dios. Pinaagi usab siyang alagad nga si Apostol Pablo mga higala diha sa maong nga bersikulo sa Roma 13 bersikulo 8 ngadto 10. Mo na, no? Bisag asa ta mga higala walay padulngan or wala tay kay kiyasan ani nga bahin tungod kay moingon ta nga kanini ang pagtuo na lamang, no? O nawala ng pagtuo, no? Wala mawa mga kaigsunan kundili tungod sa pagtuo mga kaigsunan sa atong gisgutan usab dinhi sa ato nga tulumanon diha sa atong nga pagtuo nahimo sab nato nga kanini ang atuman ang kasuguan mga kaigsunan, dili sab gihapon mag-away. Umughisgot sabta mga kaigsunan nga gugma na lang, dispensasyon nas gugma or kanini ang gugma na lang, Ron Brad, wala na nang sugo. Kung ingon na sab ang atong konsepto mga kaigsunan, musukwahi na sa gisgutan usab ni Apostol Pablo nga mao say naghisgot ni anang atong gihisgutan, no? Kay ang gisgutan diha, no? Una-una, no, balikan nato magkaigsunan ang Roma 3 bersikulo 31, kung maingon ta pagtuo na lang karon nga panahon or gugma na lang ang pagtuo mga kaigsunan, ang 3:31, do we then make void the law through faith? Sa gingon sa Dios, sa gingon ng Apostol Pablo, God forbid, ye we establish the law. Tungod sa pagtuo mga kaigsunan. Now, moingon sa gugma, Roma 13 bersikulo 9 or 10, ang gugma walay pagbuhat og daotan sa iyang isigkatao. Nya gidugangan nako magkaigsunan explanation nga labaw na, no, nga dili ta mohimo og daotan batok sa atong labaw makagagahom. Busa padayon sa maong bersikulo sa bersikulo 10, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Nagi enumerate mga kaigsunan ni Apostol Pablo bersikulo 9 katong gugma ngadto sa isigkatawo. Ang gugma mo'y katumanan sa kasuguan. Yun niya, nalangkob di ay nas gitawag og higugmaon mo ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Klaro na mga kaigsunan, no? Hopefully, no? Kana nga bahin magkaigsunan atong nga nasabtan og dili nato angay nga ibangga, no? Kinini ang gugma nga aron lang mawa naning gusto natong mawala, no? Labi na ang kasuguan sa Dios or pagtuo na lang, no, nga mawa nasab ang kasuguan sa Dios. Naagi hapon kini sila tanan magkaisunod adunay function, no, aduna silay kanana ang rule mga kaisunan alang sa ato ang kaluwasan, no, makabaton niya nang walay katapusang kinabuhi. Kay bisan sige sab natog tuman sa kasuguan mga kaisunan kung wala sa tay pagtuo, problema gihapon. Na mo na atong naisgutan, no, nang labay nato nga mga pagtuon. Now, ang 1 Juan 5 bersikulo 3 tagingon kay mao kini ang gugma sa Dios nga pagabantayan nato ang iyang mga sugo og ang iyang mga sugo dili mabugat. Klaro, no? 1 Juan 5 bersikulo 3. Kini mao ang gugma sa Dios. Sumala pa, bantayan nato ang iyang mga sugo, mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Kay diha ni ana, sumala pa ang iyang mga sugo dili mabugat, no?
So dili nato ibutang sa atong hunahuna mga kaigsunan nga wala na ning sugo tungod kay sumala pa no sa gisgotan gisaysay na nato dinhi kana siya tanan mga kaigsunan adunay kanana ang usas mga gikinahanglanon mga kaigsunan alang sa atong kaluwasan by faith o kining faith mga kaigsunan importante kaayo kana gasa sab sa Dios nga ninato which is importante sab kaayo kung maghisgot kita sa kaluwasan mga kaigsunan. Doon na siya rule mga kaigsunan no? Ma-justify ang usa ka tawo pinaagi sa pagtuo. Unsaon niya nga makahibalo siya mga kaigsunan nga nakasala siya pinaagi sa salamin no? Nga mauning balaod sa Dios. Unya kung kita mga kaigsunan sumala pa na higugma sa Dios mauning dili sab mo supak ngadto sa kasuguan sa Dios tungod kay sa aton ang gihisgotan dinhi mga kaigsunan ng gugma mo ikatumanan usab sa kasuguan. Gani ang usa sa mga pangmatuod mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang Bugna 14 bersikulo 12 na atong tan-awon mga kaigsunan Bugna no kung doon na mo'y Biblia mga kaigsunan Bugna 14 bersikulo 12 bisan kadtong mga naghunahuna mga kaigsunan wala na ning gitawag og sugo pero atong tan-awon mga kaigsunan ang Bugna 14:12 nagpamatuod diha nga bisan ang mga linuwas sa Dios no kini siya the latter part na ni siya mga kaigsunan dili ni panahon nga or kini mga kaigsunan humanas kamatayon ni Kristo no kini siya gisaysay ni kanini ang John the Beloved mga kaigsunan kining gisgutan dias Bugna 14 bersikulo 12 dihisgutan ni niya no dili ni ingog gisgutan nga buhi pas Kristo mga kaigsunan pero unsa may iyang gipamatuod Bugna 14 bersikulo 12 sa may gisgutan dito ania ang pagpailob sa mga balaan sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og sa kang Hesus nga pagtuo. Atong tan-awon mga kaigsunan gidescribe ni ini mga kaigsunan ang mga balaan sumala pa sila nagabantay sa mga sugo sa Dios og sa kang Hesus nga pagtuo. Klaro no nga gisgutan no. Now, kung wad-on na to ning gitawag og kasuguan mga higala, basin dili ta apil ni gisgutan sa Bugna 14 bersikulo 12. Pamasin ra na ako mga kaigsunan ha. Kay og ingnon nako moingon niya mog naghukom naman ka Brad. Ang Bugna 14:12 nag-ingon diha ang pagpailob sa mga balaan mga kaigsunan sila sumala pa nagabantay sa mga sugo sa Dios. So klaro na no gagisgutan diha. Now kaning 1 Korinto 7 bersikulo 19. Unsa man say gipamatuod ni Apostol Pablo ni ini nga higayuna mga kaigsunan. 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 19 nagkanayon ang circumcision walay bili og ang dili circumcidahan walay bili kun dili ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Pag-ingog circumcision mga kaigsunan particular kaayo ni ang katawhang Israel na nga ang kanini ang usas mga ma-convert na sumala pa mga kaigsunan sumala pa mga kaigalaan ug mga kaigsunan na once nga ma-converter kinahanglan magpatuli gyud pero dinhi mga kaigsunan pag-ingog circumcision walay bili no kini pertains ngadto sa mga Hudiyo mga kaigsunan no particular kay sila niini unya dili og ang dili sinirkonsidahan kato na ni ngadto sa mga hintil walay bili unsa man daw dakog bili mga kaigsunan kun dili ang pagbantay sa sugo sa Dios. Hopefully mga kaigsunan no kining atong pagtuon mga kaigsunan
may tungod sa mga pulong sa Dios, ilam na may kalabtanan mga kaigsunan sa balaod sa Dios, no? Nang hinaot ko, no? Nga dili nato mahimong iaway ning maong mga sinulat ni Apostol Pablo. No, ilabi na kung maghisgot ta mahitungod sa pagtuo mga kaigsunan, maghisgot ta mahitungod sa gugma. Ha? Wala na siya mag-ingon mga kaigsunan nga kung doon na kay pagtuo ngadto sa atong manluluwas nga mao si Jesucristo, dili na magbantay sa sugo sa Dios. Wala mag-ingon niya na ang Biblia mga kaigsunan, no? Pero diha sa atong pagtuo mga kaigsunan, sumala pa sa atong gisgutan nga kita gi-establish nato ang balaod. Unya diha sab sa ato ang gugma mga kaigsunan, nagtuman sabtas kasuguan. Meaning pa kana harmonia ang tanan na nga gisgutan ni Apostol Pablo. Lamang atong tan-awon mga kaigsunan unsa man gyud tong natanggal, unsa man gyud tong mga giwagtang na usab sa or nga balaod sa Dios. Balaod nga gihatag usab ngadto kang Moses. So nasaid na ta na mga kaigsunan, amo na nang gisgutan dinhi sa dihag naghisgot mi usab ni Brother Richard Sinadhan last time, no, sa ato usab nga programa mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Hopefully, no, kini mo'y mahimo sab nato nga pamalandungan sa kanunay. Atong ibutang sa atong hunahuna mga kaigsunan ug atong tun-an pagbalik, no. Atong mga naisgutan usab dinhi sa kanginan mga kaigsunan, ilabi na niining maong punto. Pero wa naman tay igong oras mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Manamilit na ta, no, pansadili pa magampo na kita mga kaigsunan ay pagtapos sab sa atong program. Amahan na mo nga nakis kitas-an sa mga langit nining dapit kagabion. Ani ana sab ay mga lagad tapos na sab nining mga program, hinaut nga ikaw magapanalangin sa matag pulong nga among naisgutan. Panalangin ni usab ang mga katawhan nga nagapaminaw o yun man sa tagian ini mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Ining tanan ng misalig itugyan gilamang madawat sa ngalan sa Usman Luwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, din histingog sa reformasyon kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo. Magaingon kaninyo, daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa 7-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod hikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.